malin dia taksun to. Lagi tuntu ya taksun taman barang man anya kuan indulungan. Ano kay Tadlong. backload ko naman lang na eh. But anyway, at least balaan ko blakon. Oh. Diin anay ang atong unahon. Ispadinggig siguro anay. Sunod na lang ang ano tawag ni. Sa west side pasaka nito sa babaw no kuan ini kumawanan ini ideal man ni sa magtanom di sang kalamansi o hardwood na gid lang siguro para matawhay kay ini nga lutin na ini inatagba subong ni Jire iya ni sing ikaduwa nga bata nga siman manggali ato gasakay sa overseas wala pa kapanaog ti amo na ang iyadi nga parte pero most probably isaw na lang siguro okay amo na mahugani nagatulolobo lang ato naman no kubi naman to mga bawal nga mga tanom palibot nagatulolobo lang ini Jimelina ni tinapas ng puno niya na lumber na nagtulolobo naman mga sanga-sanga someday malamber mo naman eh Jimelina na ni naging tapas na ginlamber tulolobo naman mga sanga niya so this area siguro most probably hindi ko na nipagkwanon kung ano pahawan ko na lang okay pero kung pabayaan mo okay lang gainulot olhot lang sila na kubi, kansilay Jimelina pareho sina na tinapas na okay ang tagyo na tinapas na nalamber na natulolobo naman na but this kind of one you have to wait kay siling nila 5 to 7 years kag ma-harvest mo which is okay lang, pabay lang da. Wala ka man sing ginagasto. Kadagko na na ato siguro ang isa tong dako na to, amo na tong gamao naman Jire ato. Ang pasirahi ko para sa balay ko na may ito pagid isa to, matas-taas to, mature naman na. Pwede naman na tumbahon. Ara pagid ang isa ho. Tanaw ta, kutob siya mature pang harbison na kag sirahi kay para at prepare na lang, ready na lang someday, mga 2 or 3 years more matatindog na ko isang balay ko balay, hindi rest house okay, ilistaran ko na ya retirement house ko na okay, because I love to live in an off-grid life alone hindi masamok, layo sa syudad, layo sa tao. So this is my kind of my place. Kaya ginahawa na niyang alagyan ko. Pero tanaw ta where is the most accessible na kwan. Kaya ato to sako pa na kwan pa na isang 3 tatlo ka titulo na subdivide niya. So I'm gonna buy that next. Tapos let's go up. If you notice, ang mga trees ngayon nga nagalinya, bali amo ng boundary namon sang neighbor ko. So, probably someday, papudalan ko na lang ng barbed wire. Okay? Para nga ma-enclose na ini. Okay? Someday. Okay. Ginahawanan. Tigin tomba nyo lang ni nga kahoy o agin sirahe o pod pa ni. Hindi na mga puslan? Hindi. Kay gusto ko mo ni nga ligit sa kwan. Sa payag. Pwede? Kung may mapuslan tada nga daw medyo matulotadlong. Hindi na ta magkwan kay payag malang na palaway. Hindi na magsiraya. Ini ho. Doon ta na nga kwan.
baho. Oo. Dapat katong bilog. Oo. Ay, sus. Amo ning Jimelina, katatlo na ni nga tubo. Gintapas ang primero, tumubo ikaduha. This is the third time. So, i-pruning ko lang ni kuwaon ta ni mga sanga-sanga para para ang iya nga pagtubo taas tadlong. Kaya kung mga sanga-sanga crooked. Okay, see that how versatile ini nga mga hardwood eh. Huh? Okay. I thought nga pagkatapas mo sang Jimelina tapos na. Buhi manggali gyapon. Di makuan sina da. So dire lang kami siguro anay temporary mabutang sang payag. From here, strategy namon kung what is the next move. Okay. So, din ato layo na tuya, hindi na tuya. Hindi pa to. Ato hong babaw. Ito sa kuan to. Untong kuan to. Hindi na kawayan man. Ni ay tanong. Hindi ko kita. Ni tanong ni. Hindi kita haon pa. Baw. Nasa nagalato ko na ayam dan mo diyan pasta. Ang nagkatagol nga Ido. ido. Ayam. Imo pa na. Amo pa na da. Di ubos di kawan ni padto datugin tapan di. Saya, nagtapon ni yung bangnid rin tapan niya. Amo ng plano ko, Jer, kay para makita tang potensyal. Kung diin kita matanom, Na, diin ang mga hardwood, diin ang kalamansi. natakas po tatuaw niya lang oh. Tanaon ta lang be. Oh. Tudlo lang sa ako ng kawayan. Kay from here, amat-amaton ta na limpyo. Di din ta makuha kawayan, magama kawayan. Bahala ka na lang ha. Ikaw man manager eh. Ikaw desisyon. Hindi pa ano ano. Hmm. Eh. Oo ah. Tapos butangan da kag kung da masugunan ta ang payag, the sooner the better. Kay para wala ta musik na tsimpo. Mapamutang ta di. May dala na ko da sa dol kag rake ko sa motor ko. Taktan na lang na siyang handol. Di buwas siguro mabakal naman ko binangon, ispading. Ano pa baklon ta? Bumba. Bomba. Kinanglan gina. Gamo man na ginaisip. Din mayo mabakal bomba. Bisan din lang da sinsik. Cutter. Kinanglan kong cutter. Parang mapos pag hawan. Ini naman, banglid naman, diretanan ang mga hardwood naman. Hindi sa babaw. Hawano na din namon. Ang atong hanggod ng kahoy. Ini babaw na. Oo. Wala. So amo pa ni galit ding akon. Atong kahoy to, kita mo to. Ining pa dire akon pa ni. Ini di balaklon ko pa ni. Tason may isa pa gito kalote nga balaklon ko man. So, one at a time lang anay. Kaya mahina ang kalaban. Okay. Oo. Wala man gid ko worry sa boundary. Ang ginawa worry ko man lang ina dang kaingod ta. Kay ultimately baklon ko man eh. So, wala man gid ting. Kay ang luti gamay ang frontage niya pero pasaka sa babaw na amo nang dagdako gid saka na hindi square ang luti pataas pa bukid sa babaw which I like. So dara kami mabutang sang payag buwas magama na si Jerry kung may chimpo sa masirahe na sa dasang Jimelina o kwan pangsalog. Okay. Siling ni Jerry kung mawana niya ni ditanan hasta kuno to 360 degrees na view. Wala pa ta sa pukato da. Gapataklas pa lang ta.
amo ning view. So magmata ka sa aga, ang imong bintana sa kristal palibot, kita mo na tanang view. Amo nito mga prime real estate sa Amerika. Hili, mga milyonaryo lang kag bilyonaryo ang nagakwanto balay sa hill, top of the hill. Ultimo kato nga empleyado hindi ka man kapatindog balay to sa hill. Diriya magpatindog ka di balay, tawag sa imo sa mga tao di buki, manol, taga uma. Una kay ang taga syudad ya amo na ang mga mga class ng mga tao galistar sa syudad. Why sila kabalo? Ang mga Hollywood star, mga millionaire and billionaire sa Amerika, amo ni nga area ang ginapangita nila. Gina-develop kag patindugan nila mansyon nila. See? This is how it is. Bawo saka patagid to, Jer? Aton pa na? Wow! Ang frontage lang, kinanglang ko gid baklo ning duha ka lote. Kay para maglapad-lapad ang frontage ko. Tahom. So, ato na ho. Oo. By the way, ikaduwa ko na din kapad to sa property. The first time, si Mrs. ni Jerry, si Ronili ang nagdala sa amon sa akon di. Wala kami mga ispading, wala kami mga kwan. So hindi kami di kalabot. Subong si Jerry nagid. Amo ni siya galang future manager di. Siya di ang makwan manage. Pananglitan madayon ang mga plano. Saka pa na di. Kay gusto ko makita gid ang kay silinga hindi na to kuno kami ka samok na kuno nigto. Pero sige lang. Amat-amat lang palimpyo. Amo ning kawayan. Amo nang kawayan na siling mo. Abukon pa na? Digto pagid. Woo! Oh. Sus. Ang malabutan ta lang. Ini ano niyo? Ang hilamon? Kugon, no? Natas niya, balay. Oo. Dito ba sa mga tapantakan? Oh. Look at that view. Ato, may plane na to. Ambot ano na nada? Talamdan? Yan. You know, talamdan na. Talamdan na doon. Oo. Ako ay mawanan dito na mo kita mo dito sa gwa. Oh, see that? Batian mo tambal Jerry. Tapos hopefully makita naman banwa sang dinggol. Ay abaw. Oh, amo gani. Takot-takot nagidya ho. Kung magpatindog ta di sang balay, ini siya mahawan gini, tapson gini. Kagimuon ta nga lamber. Bisan pang dingding ta lang si Rayon ta pang ding. Kadako sini nga lamber ni. Pilayan ka board pit na. Ito nga magabok lang na day. Bisan sa pang kwanta, pang ano talang na. Pang kudal-kudal talang. Okay, wala pa, layo pa to nga ang boundary. Ang north-south. Ang magpasaka tatugina, south boundary to. Ini going north up. Te. Amo nang ginamunon daw ni Ronili nga kwan. Bato. Okay. Okay. Ini
Inadaton pa na, hindi na. Ah, dali lang. Hindi nang dulunan ta. Amo nang mohon? Ay. Ining mawa na, iyan na. Ingot ta. Uy, may mga ipot sang. Ah. Ah. So amo na yung boundary namon. May kwan. Arang barbed wire. Ngayon, madri ka kaon jam, ya. Madri ka kita kasi to. Untoy ko ayan, oh. Tama de. Amo na dala. Amo ng barbed wire. Saka nito sa babaw. Amo pag itong property namon sa babaw. Di ko ayan di, oh. Ang kawayan ko na ang boundary. Dito, oh. Hindi ko kita. Login. Dito na daw. Pero someday yan anda mo maubra man tadi sa lagyan. Babaw pag ito. Oh, babaw ito. Sa mama ko kinang iyo pag ito. Tapos na. Hindi ta masaka. Hindi ko sila ito. Dito magyo. Hindi ra anta sa niyog. Pili. O si. Bali ining marikot nga ni. Amo ning akon. Okay. Hasta ginatos dalom. Karon hindi na develop na. Iyas na isang neighbor ko. Pinaproduktuhan niya na. Okay. So, hasta lang tada sa lubi. Tanong gusto ko matanaw tong sa piyak. Hindi pa ini amo ang hangganan sa property. Ato pagid ko no to sa piyak. Okay. Ini ang ginatindugan ko ni iyan isang property siyang neighbor ko. Amo nang mga tanom nga na, amo nang boundary namon. Amo nang boundary namon. Panaog na to sa dalom. Uy, ano na mga kwano? Poultry? Poultry. Nga ga-dress mga San Miguel? Oo, puti aw. Oo. Ari gali ng ilang akwan. Uy. Mawala mo status pag ito naman daw. Oo. So, amo ng San Miguel, poultry sang San Miguel, ang atop nga ng mga puti, nga ilang kwan, nabaligya sa store bla. Dressed chicken. Ang taba naman yan. Oo. Pila na daw 12 hectares kuno na eh. So, amo gali na di. Ang Inisilin Junior. Bago pa lang nada sila. Buhay din. Ang buhay na. So, Tatlo doon ng bulos-bulos rin yan. oh, tagiya. Tagiya. Meron ko na pag-uun mo niya. Okay. So, amo gali na di. No, kung ano, Tagalog. Big time siguro ng negosyante. Big time na. Milyon ang kapital siya na eh. Dami ng So, kwan. si neighbor ko, may-ari di sa rest house, nga daw log cabin. Something like that. Ang ginsirahib lang ang mga bark sang maugani. Instead nga boy, ini mo iya dingding. Nami tanawon. Tiyan mo man ang akon. Kay kopyaw ko itong iyasang pakaisa ko. Nga log cabin. Tapan na to. Ato pa gito? Aton pa to? Muna mo tapan nga ng tao mo ng kumaran. Oo. Ng bukid niyan. Oo. Tapan ito babaw. Dito tama pati ito balay. Ang sadya lang mangita tadi sing alagyan pasaka. Amo na iya di more nga malayo di amo nang gustuhan ko. Wala na ko makita ibang mga tao, ako lang. Tapan diyan. Na. Babaw diyan, tapan diyan. Kita ko tayong view. Oo, tanan nakita ko. Tapos paborahan ko lang di dalan nga daw accessible. Bini. Malabot agad na nga mga andong tadya. Ni. Kwarta lang kulang na mo. Kala ko lang ito. Kung ako lang ya pa planuhon, damo-damo gid. Kwarta lang dia. Kung wala kita gyan, mapapabra tada sang helicopter pa do. Ngayon bakal man helicopter kay. Dira ta palandingon sa tunga. Binuwag na ng istorya, hindi ko mapati. Okay. Kaya mo, pwede man niya katinikal, kaya man ang ginabayaran. Sige, dali lang ko ako de. Ini, nawa-nawa na ni.
iyan ni Paul di nga ako nga kaingot atong balay atong sino na sa dalom. Kaya ginapang plane niya na nga daw rice terraces kag ginatamnan sa mga utanon. Ato na ganing karsada to, makita kong truck ko. Yellow. Amo na ng main highway no? Oo, din lapos niyang itong ginagaling namin, lapos ito sa pan. San Enrique. Oo. Tapos sa Limere, tapos Sara, tapos Balasan. Kung dire ka na mamagi sa Piak, guaan mo Anilaw, Banati, Ahoy, Sara. So, very strategically located. Kay either way, kung dito ka ba sa Mayor, sa Central Highway, Iloilo, Capiz, Rojas, damo gali de lagyan mo. Going north. Okay.